Shout out ko man ni Buddy Lugin. Yan. Ito na ti Tagaluto tata o tilapia. Prito. Yan. Ito ti maprito. Adobo. Ang tilapia. Yan. Matuno ti daduma. Pampulutan. Liligman ni. Madamang agkrakrak tayo sa yan. Kasagana tayo lang sa aming kakabsat. Yan. Happy. Yan. Graduate kami namin nubigatan kakabsat. So, sa bali man nga project yun. Ayan. Nakalapreno na boy? Oh, naimbag nga malam tayo. Ya. May mga natin tanong tayo may buskay supot ko. Kapalamiis tay anesthesia. Ayan. Red horse. Kasagana tayo lamisana. Yan. Apo yan. Si Guwapo. Uuwing lasing. Uwing lasing. Agsublit kinaubing mi tatakakabsat nung makainom kami. Ora kami agkarkaradap. Yan. Dati agatel-atel. Yan. Yan lidman minim. Blablag mo tag. Awan barbas na. Yan si Buddy Randy Ubinya. Yan. Chef me, cook. Buddy Lugin. Yan. Chef boy negro. Lidman miyaw. Ani Marlo Demdo. Yan. Narobrob. Narobod talaga ata kasi lako ata. Lakalin ata. Yan, mataparusi na. Dalawag na kami. Kumbak makan mami na ta. Ado nga pulutan kakabsat nim. Piritong gidya. Prito kin matuno. Yan. Kayaw mo nito. Lagi mo ngayon yung crispy ata. Ada palang lasag na makan mo. Kamuti yung naka-crispy. Awan. Mga daw pang rugyan yun. Muna. Mga tao kan badit ako. Palumugyan tayo. Malumang. Gabas sini, di basket, dah, gini sa kalalisan. Wah. Hindi tayo, hindi takbo. Ah. Sige. Abay di basket ko. Diyan surut ka tani ng malung nga, patulak ko. Kumanan ba? Glas sa dokter surut na. Ito data mo sana. Okay. Thank you for watching.